Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o himayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa impyerno. Serafim! Niya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alagad. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipon, ang pagkamatngon, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Ug nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmata o paglingon, kay nakita ko ikaw nga dili pa hingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, Spinner Nelson Tandano, Technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Nakapahuway si Crisula. Nahinanok og maayo. May nakita ming samad sa iyang bitiis nga gituyo paghiwa. Matod pang Serafim, nangunay si Lucirum paghiwa sa bitiis ni Crisula. Ginamit ang kaugalingong ighahabas ug mahuntay makaingon sa kamatayon ni Crisula ang kalaa sa ighahabas ni Lucirum. Apan matod pa ni Serafim, luwas na ang akong anak. Human makainom sa tubig, gikan sa tinubdan sa dakong Santo Cristo sa karaang katedral. Unya, kalit na sab ming nagkagubot kay may samaran nga tao nga miabot. Ug giatiman dayon ni Serafim. Gilugit ni Serafim ang duha ka bala nga diha sa dughan sa maong tao. Wa pagani mahuman og atiman ni Serafim ang maong tao. Mikalit og kilisiw ang akong anak ug midagan gawas sa langob. Serafim, nakuyapan si Rodro. Mas maayo, aron dili ni siya makamatong sa kasakit. Nakuha na ang usa ka bala. Usa na lang ka bala ang kuhaon niya sa dugan. Krisula! Serafim! Si Krisula! Serafim! Tama! Tapinis panapto na sama ni Rodo. Kusog kay nga miagas ang dugo ni Rodo gikan sa iyang samad. Krisula! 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 Ayaw niya! Naam nakarambuha sa pangpang! Oh. Krisula! Krisula! Serafim! Naana si Krisula sa baba sa laong kay Pangpang! Krisula! Paminaw ako! Palihog paminaw ako. Ayaw paglihok. Muduol ko nimo. Ay, tingo ko na dugog. Isang piti ang akungan. Tuwa siya sa ubos. Krisula! Gibukan niyang. Tuwa, tuwa na kabukton. Na siya sa mga hait kay mga bato sa ubos. Matanaw ka. Narao. Ayaw paglihok! Ayaw paglihok, Krisula! Hinasap ko. Isang pito. Krisula! Ayaw! Ato na ko eh. Krisula! Krisula! Uy, Krisula! uy, ako. Kamot. Uy, Krisula! kamot. Mahugtag! Oh! Krisula! Nahug na kita sa pangpang! Maguba na itong kalawasan kung mahagsa na kita sa hait kay mga bato sa ubos. Ang langit ang maibaw na ito duha. Piyungon ko na lang akong mga mata. Hallelujah! Hallelujah! Serafim! Pasagdi nga mahuog ang inyong kalawasan. Pasagdi, Serafim. Kay aniya na kamo sa kamot sa labaw makagagahom. Mikaelo! Hallelujah! Hallelujah! Basti, unsay nahitabo sa gawas. Dili yun na ako magamit pa ang akong mga tiil. Dili na ko kabiyaan si Rodo. Kusog nga migawas ang dugo gikan sa iyang samad, Nazario. Misiyakit kaniya si Doria. Ambot og unsay nahitabo. Dunay mga habog kaayong pangpang dinhing dapita. Mao kanay akong gikahadlukan. Kasa akong tanaw, nawa sa kaugalingon si Crisula. Nazario! Doria, Unsay nahitabo? Unsay nahitabo, Doria? Nakupta na unta ni Serafim ang kamot ni Crisula. Apa na si Serafim? Ha? Hug silang duha na hug sa habog ay pangpang. Maluluyong langit. Unsa may atong buhaton? Way mabuhi tungod sa kahabog sa maong pangpang. Ug ang mga bato sa ubos, murag talinggap sa kahait. Unsa may atong buhaton, Nazario? Wala kita laing mahimo. Mamalihog ko sa mga kalakinan. Palihog, kanahugan ninyo ang ubos sa pangpang. Aron maugkat ang mga patang lawas nila ni Crisula ug Serafim. Sige na mo, malihog. Malihog na. Mamatay usab kini si Rodo. Way makahimo sa mahimo ni Serafim. Wa ako'y kalibutan, ani. Ngano mo? Si Serafim! Iyang gisapwang si Crisula! Ay na mo pangutana nga no, mao kini inyo nakita. Tungod kay adunay buhat, panghimaraot og buhat nga daotan ang impierno. Aduna usay buhat sa kaluwasan ug buhat sa katarong ang langit. Nahinanok og balik si Crisula Nazario. Ug si Serafim, gipadayon niya ang iyang gibuhat ni Rodo. Nazario, Mangutana ka nako bahin sa laing hitabo nga pagkakaroon inyo sab nga nasaksihan. Palihog, wa gyud ako'y ikatubag, kay wa ako'y nasayran. Ngano? Bisan gani si Serafim pa'y atong pangutanon, bahin sa atong nasaksihan, sama sa iyang ipanubag kaniadto. Kaniadto pa kung ako'y mangutana, muingon gihapon siya, nga wa siya'y katungod sa pagtubag. Nakita ko kay Nazario. Diha ako sa luyo ni Serafim nga mikauhan sa kamot ni Crisula. Ug sila yung duha ang nahog. Kay wa gid buhiin ni Serafim ang kamot ni Crisula. Nahugod silang duha. Apan, apan, Nakabati mo sa gisulti ni Serafim ganiha. Dili nakita ang mangutana sa atong nakita ganiha. Kung dunay buhat panghimaraot ug buhat dautan ang impyerno, may buhat kaluwasan ug buhat katarong ang langit. Oh, Nazario. Nakasabot ko sa buot niyang ipasabot. Way laing makaluwas nila ni Serafim o Crisula. Gawas lamang sa usa ka anghel nga ipada sa labawng makagagahom aron luwason silang duha. Husto ka. Nalimot landay ko ni Mikaelo. Mikaelo? Ayaw na pangutanan ako. Sugod karon, obserbahin ninyo. May makita kamo nga malisod kaayong katuhuan. Ilabi na nga sa akong bana-bana, dool na kaayo ang katapusang paghukom. Apanalang nako, bulahan kayo kita tungod kay anian nato ang mga sinugo sa langit. Siron. Patay na mga ginikanan aning tulo ka mga bata. Isunod ninyong itsa. Kanang tulo ka bata paibabaw ni Kum. Kanang sulbong gyud kaayo. Obserbahin ninyo kung unsa kakalit sa akong mga buton. Iitsa paibabaw ang tulo ka bata. Uno, dos, tres! Naputol-putol ang tulo ka kalawasan sa... Abtik. Abtik ka kayo nga migamit sa imong highabas. Lucerum, asa ka? Lucerum! Alingog-ngog kayo kining ilang mga hilak. Maayo ta kung kining hilaka. Adto na ko mabati sa impyerno. Apan ina ito sa impyerno, human-ane adto kuno sila magmaya sa ilang langit. Buha! Sa akong banabana, usag kini sa mga tagkong komunidad sa Kristiyanismo. Kining imong gipasunog, Lucerum. Kaniadto ra kadto. Apan karon maihap na lang ang nagpabiling miangkon nga sila sakop sa Kristiyanismo. Natural, magkanam silang kagamay tungod kay ang kadaghanan nila ngan makasaksi sa ingon. Makasaksi na ning hitabua nga mamatay lang sila kung mahibawan nimong mga magtotoo ni Kristo. Maurot magyud sila patay. Mao ba gihapon karon kining dapita, Lucerum? Imong lugwayan ang mga kinabuhi sa uban kung mosagop ug mugako sa pagtuo ug magluhod ni Lucifer. Uwahin na, Nikom. Uwahin na. Kinahanglang hutdon silang patay. Siksikan ninyo kayong dapita. Kung may muluhod ug muhimaya ni Lucifer, ayaw ninyong paminawa. Patya sila. Total panagyahon na sa impyerno ang ilang mga kalag. Sa pagsulti lang nila nga Lucifer na ang ilang ludhan o kampuan, diha-diha, ang tag-iya na sa ilang kalag, mauna ang impyerno. Busa, way mawaan na to. Sa tanang higayon, mugina na siya pang impyerno. Lihok lang ka mo, Nikom. Oh, Lucerum. Sobra ako. Serafim, hain ka na. Pakita na nako, Serafim. Pakita na nako, Serafim! Maulian na siya. Luwas na siya. Mauli na siya. Nano, Serafim? Inanay kang mitanaw sa baba nining langit. Nano? Murag nabati na ko ang tingog ni Lucerum. Serafim. ka ba, Serafin? Panawag na ko si Lucero. Mibarog ug milantaw si Serafim sa gawa sa langog. Samtang nagsige og pangidlat ug dagook ang langit. Matut pa ni Serafim, nagpanawag niya si Lucerom. Nunti palihog ang uban pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafin. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez. Director Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording Engineer Achilles Hesem. Ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.